Suroy ra gyud aning patag. Nindot kayo. Hello mga idol, naami diri karon sa sikat nga landmark diri sa Laak, sa gitawag nila og Patag. Suroy mo diri sa Patag. Kauban ako si Commander. Ano ilang gitawag Patag diri? Ambot nga nung gitawag nig Patag. Di man ta patag. Nga nag-construct dahil sa ubos. Sa una wala pa na siya, karon na murag gihimo na gani siya nga tourist spot diri, nga murag tindahan siguro, kay daghan na magsuri-suri diri. Dako kanya siya nga lugar diri, ambot og pila ka hektarya ni. Mo ni ang Patag diri sa Laak. May mga fish pan sa ubos. Wala kayo itaw pa karon kay sayo pa mi na abot diri, ting klase man pod. Wala ka ng fish pan sa ubos nga dako kayo. Bawal man madto pikas dos tabok mga idol kay nagi-construct. So nakabutang sa signage na construction. Naka-construct site. Bawal pa mo agi dito sa ubos. So mahuman na siguro dyan kanang building nga gitukod. Murag tindahan dyan siguro na kay dako-dako po kayo. Na swimming pool din nilang ibuhat idol kato. Patag swimming pool. Ay mo yun dahil siya resort na diri. Indot kayo ang area. Hawan kayo. So ang idol swimming pool anong gihimo diha. Anak idol swimming pool, dako kayo nga swimming pool. Kini tindahan, balay. Idol dako kayo nga swimming pool lang gihimo. Sikat na gidig maayo diri. Indot kaya ang area. Nagpicture si Commander. Suroy ra gyud aning Patag. Nindot kayo. Labi na dito speakers kay medyo taas-taas dito gamay. Pero bawal man ta madto pa dito kaya nagi-construct. Shout out mga idol, shout out na ko ang mga vlogger nga gasuporta sa ko kay OD NF Vlog, Solo Siklista, o kay Igan Vlog. Ay mga idol.